Ode. Boy. Kabuhayan. Isipti ang kabuhayan. Tama mga tats, kabuhayan no, kay kabuhayan ang gihatag sa mananagat sa ilaha, sumao na ang common sa mga libor. So bago na to natrabahon o bago na to sugdan sa nato sa paghukad sa kanon mga tats, kay ako mamahaw kog sayo. Ako sang gisugdan og tirang pinaksyo mga tats kay perti ng gutuman no, pero nanangid ko sa akong kauban. Trabaho sa mudya kay trabaho unsa na ko ning bahaw ug ang pinaksyo. Mao na sila galihok mga tats, ako galihok pug ko ang pinaksyo kay perting lamia pagkapaksyo mga tats, mao nang ginahinay po na og kit-kit no, pero nahuman ako kaon na ako na lagi nalanlan. Ug di magdugay mga tats, nahuman naghabuan no, kay gamay rag kuha mananagat kay medyo tagilid ang ato panahon karon mo nang gamay ras lag isda. Naluya gani ko mga tas kaya ako mananagat nagluya og ang mga libor nagluya imbis nga padulong ng Pasko gamay na nagkuha. So gamay jud na inkamon di ba? Pero wala naman tay mahimo mga tas kay panahon man nagbuot ana ang mananagat mga tas managat lang na siya pagabot sa laut iladlad na pukot may kuha sa wala ila jud ang birahon. Kanang isa container nga isda mga tas gihatag na sa mananagat silbi suhol nila kay magkarga magun slag ice bali mao to ilang common so mao pud to ilang bahinon kung mahalin kay ubay-ubay po nas lang ang mga libor. Mao nang gitilok sa kong kauban dira kay wala na jud na ibilin dia or hot don jud na tanan kay lahi magud ang niliburan lahi pud ang common so ilan na nas lagi pang hatag-hatagan. Mao nang kami dira matas nagulat-ulat mi kay gitilok pa mangud siya. Kana magong isda matas naka-parcel na sa no. Example 500 ang iyang parcel. Kinahanglan mulusot jud siya kay kun dili mulusot matingalas la asa ni adto. Mao bitaw na ginatilok kaniya tong giingon nako. Tilokon jud na tanan pati reject timbangon jud na tanan para mogawas ang iyang parcel. Sa bagay tagsara ka kadungog ang mananagat nga na short sa parcel mao giingon parcel kay sa laod mangud matas sobra-sobra ang isda ana og isa pa wala na ginatimbang didto. So katong 500 ganiya maabot pa to sa 600. So ingana jud ang lusot ana mga tas no. So dili na ta matingala kung manghatag ang mananagat ana o dili sa manghatag kay nganuman bisa pag manghatag sa pila ka tawo sobra gyapon ang ilang isda ana. Unya mangutana pod mo kung pila po starting ana 12, 13 to 15 pataas pa na matas magdepende sa bangka basta pinakagamay ana 15 mil. Siyempre kung dako ang bangka dako kag starting kung gamay ang bangka gamay pug kag starting karon pa lang dan mga tats ang krudo perti ng mahala. Unya na pod yun sila pambot mga tats katong ginaingon lagpakura kay mao mo to mosorbi o moharvest sa mga isda karon kay gasolina ang gamit ato. Siyempre mo consume pud to siya pila ang gasolina karon. Unya mo kuha lang kag 200 kilos daghan na silang paminaw daghan na paminaw sa mga tawo pero bokol pa na mga tats nga man kuag starting kuag financer kuag libor pila nila mabilin sa mananagat mao bitaw na ang mananagat perting luuyan no madaghan magamay ang kuha. Magsabaw mo? Bangos? Uy, kani di ay? Oo. Dili mahalin? Dili sa Dal timbangon ni apel timbang ni kay. Diba dili sa mga una ni? Kaon gikanang ginamos sa sabaw na imong ma sop-sop. Pero bangos sa sudan karon. Abi nag mga sudan ni. Bilib jud ko sa mananagat mga tats kay nganuman bisag gamay na ilang kuha bisag bukol asla manghatag jud nasla sa una pa jud na. Naapoy mananagat nga dili manghatag kay bukol lagi pero wala na tay mahimo ana kay sila manhago kita igo ra mata mo libor pag naa sila isda. Sama ani magbirig-birig ko sa operator matas tan-awa ko unsay ang kuhaon. Tagaan ko nyag isda. O ingana nakabuutan operator matas. Pilar ko istorya oy. Unya mo lang to. Kaapoy na si Gyaw-yaw.